Samtang Cebu Provincial Government magpatuman og 4-day work week ug energy conservation nunot gihapon sa padayong usbaw sa presyo sa mga produktong petrolyo. Niyang report ni Alan Domingo. May pagawas karon ng hapon sa Cebu Governor Pamela Baricuatro sa Executive Order number 16 nga nagsagop sa upat ka adlaw nga trabaho sa usa ka semana og energy conservation protocols. Ipatuman kini sa tibok lalawigan sa Sugbo, gidasig usab ang mga component cities ug municipality sa paghimo sa susamang lakang. Gihanig sa EO ang Section 16 sa Republic Act number 7160 o Local Government Code of 1991 nga makagamit sa gahom ang mga local government units alang sa kaayuhan sa tanan. Ang pagpatuman sa 4-day work week ipatuman sa tanang departamento o mga buhatan apan ubos sa himuon nilang working arrangements. Lakip nini ang paglugway sa oras sa trabaho. Gilantaw usab ang designated work from home day ug ang rotational workforce arrangements. Kining mga lakang ipasubay usab sa lagda sa Civil Service Commission ilabi na sa pagtuman sa 40-hour work week. Samtang hugod usab nga ipatuman ang air conditioning ug energy efficiency protocols, gidasig usab ang virtual meetings ug reduce travel ug uban pa. Atol sa ambos interview sa Matig Balita, gipadayag sa gobernador ang iyang kahingawa sa padayong pagtaas sa presyo sa lana, hinungdan nga mipatuman ang provincial government ug mga lakang nga sama nini. Ang atuan lang diri mo to initially nagsulti gud mi nga mag-conserve ta sa atong fuel, nya even sa Kapitolyo we're doing our part also. I urge everyone also to do the same. Samtang miahwag ang Cebu Police Provincial Office CPPO sa mga negosyante og petrolyo nga mosunod lang sa gilatid o gitugot nga presyo sa gobyerno. Gawa sa posibleng overpricing sa lana, gitana usab sa mga otoridad ang posibleng adunay mahitabong hoarding sa supply. Ipatuman sa kapulisan ang balaod ug galing dunay mga malapason. Buot usab masiguro sa CPPO nga magpabilin ang kahapsay ug kalinaw taliwa sa nasinating pagsuway karon. Our police units are always on the lookout for these businessmen who will take advantage of this situation, and promptly we will take all necessary precautions to make an arrest if evidence warrants. Kauban si Godfrey Reliana ko si Alan Domingo. Balitang Bisdak.